Padayon ang pagsaka sa turismo sa Cebu kung asa ang syudad sa Lapu-Lapu mao'y nag-una sa pagtubo. Apan luyo sa niining kalambuan, anaa gihapon ang usa ka dako nga hagit, ang kakulangan ug kawalay lig-on sa kuryente. Mao ba? Nagkataas usab ang panginahanglan sa enerhiya sa Cebu, apan hapit 60% sa atong kuryente nakagikan gihapon sa Luzon ug Mindanao. Kung magkaproblema ang transmisyon, kita gyud ang unang maapektuhan. Makita kini panahon sa yellow alerts ug hugot nga supply. Diin bisan gamay nga aberya makapahinungdan og dakong epekto sa mga negosyo, hotel ug bisan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa maayong balita, adunay mga positibong kalambuan nga umaabot. Pinaagi sa Therma Visayas Incorporated sa Toledo, nagdugang ang Aboitiz Power og 150 megawatts nga base load capacity ug nagpalapad sa mga renewable projects. Lakip ang pinakadakong naglihok nga solar ug variable renewable energy facility sa Visayas, ang Calatrava, na nagahatag og kuryente sa mas daghang komunidad ug nagasuporta sa pagbalhin sa rehiyon padulong sa limpyong enerhiya. Kay kung lig-on ang power system sa Cebu, dili lang mga hotel o resort ang mulambo, kundili ang tibuok komunidad. Kung lig-on ang supply, lig-on pud ang turismo, negosyo o komunidad. Ang lig-on nga enerhiya nagapadayon sa kahayag ug progreso sa Cebu.